Jeremias 29. Nagsulat ako ngadto sa mga pangulo, ingon man sa mga pari, sa mga propeta ug sa tanang tawo nga gipamihag ni Nabucodonosor gikan sa Jerusalem ngadto sa Babilonia. Gisulat ko kini human mo gikan sa Jerusalem sila si Hari Joaquin ug ang iyang inahan lakip, ang mga opisyal sa palasyo, ang mga pangulo sa Juda ug sa Jerusalem, ug ang mga hanas nga mga ngamag, nagkalain-laing butang ug ang mga batid nga trabahador ingon nga mga binihag. Gihatag ko ang sulat ngadto kang Elasa nga anak ni Safan ug kang Gemarias nga anak ni Hilkias nga gisugo ni Hari Sedekias sa Juda sa pag-adto kang Hari Nabucodonosor sa Babilonia. Mao kini ang sulat. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon sa tanang tawo nga iyang gipabihag kang Nabucodonosor gikan sa Jerusalem ngadto sa Babilonia. Pagtukod kamog mga balay nga inyong kapuy-an, pananom kamo aron may makaon kamo. Pagminyo aron mosanay kamo ug ang inyong mga anak. Paminyo ang usab aron makabaton silag mga anak. Kinahanglan nga modaghan kamo og dili mo kunhod. Tabang kamo alang sa kauswagan sa syudad, diin ko kamo padto ingon nga mga binilanggo. Pag-ampo kamo kanako alang sa kauswagan sa maong syudad aron nga magmauswagon usab kamo. Ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Nagpasidaan kaninyo. Ayaw pagpalimbong sa mga propeta nga anaa uban kaninyo ug ni bisan kinsa nga moingon nga sila makatagna sa umaabot. Ayaw pagtagad sa ilang mga damgo. Nagsulti sila kaninyong mga bakak, ginamit ang ako ngalan. Wala ko sila sugua. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, inikatapos sa 70 katuig nga akong gitagal sa Babilonia, luwason ko kamo ug dad-on ko kamo balik sa inyong nasod sumala sa akong gisaad. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo, sa paghimon kaninyog mauswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyog og maon nga inyong gipangandoy. Unya, musangpit ug moduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Oo, makaplagan gayud ako ninyo ug ibalik ko kamo sa inyong nasod. Tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing dapit ug nasod, diin ko kamo gipabihag ug dad-on ko kamo balik sa nasod nga gipuy-an ninyo sa wala ko pa kamo ipabihag. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Kay nag-ingon man kamo nga gihatagan kamo sa Ginoo og mga propeta didto sa Babilonia, busa pamati kamo sa isulti sa Ginoo bahin sa hari nga nagmando sa gingharian nga giharian ni David, kanhi og bahin sa inyong mga kadugo nga namuyo niining syudara ug wala manguyog sa nangabihag. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Padad-an ko sila gubat, gutom ug sakit, ug himuon ko silang sama sa dunot nga bunga sa igera, nga dili na makaon. Gukdon ko sila pinaagi sa gubat, gutom ug sakit, ug sa ingon, ang tanang nasod sa kalibutan malisang tungod sa ilang makita. Ang mga tawo sa tanang dapit diin ko sila gipatibulaag, makurat ug malisang sa nahitabo kanila. Mahimo silang kataw-anan o gamiton ang ilang ngalan sa pagpanunglo.
Mahitabo kini kanila kay wala man sila manumbaling sa akong gisulti, pinaagi sa akong mga alagad nga propeta, nga gisigihan kong padalangan ha kaninyo. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Kamong tanan nga akong gipabihag sa hari sa Babylonia gikan sa Jerusalem, pamati kamo sa akong isulti. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, nagsulti bahin kang Ahab nga anak ni Kolaiyas ug kang Sedekias nga anak ni Maasiyas, nga nagsulti kaninyo bakak sa ngalan sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo nga iya silang itugyan ngadto kang Nabucodonosor nga hari sa Babylonia ug sila iyang ipapatay diha sa inyong atubangan. Ug ang ilang ngalan gamiton unya sa mga tawo nga gipamiha gikan sa Jerusalem ngadto sa Babylonia, silbing tunglo batok sa ilang isikitaw pinaagi sa pag-ingon. Ipakasama kaunta sa Ginoo kang Sedekias o kang Ahab nga gidaubang buhi sa hari sa Babylonia. Mao kini ang mudangat kanila kay nagpakabuang man sila, nanapaw sila og nagsultig mga bakak, ginamit ang ngalan sa Ginoo. Supak kini sa kababutan sa Ginoo. Nasayod siya sa ilang gibuhat ug siya mo'y saksi batok kanila. Ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, nagsugo kanako sa pagsulti kang si Maiyas nga taga Nehelam. Nagpadala kag mga sulat sa imong ngalan ngadto sa tanang lumulupyo sa Jerusalem ug kang Sofonias nga anak sa pari nga si Maasiyas ug sa tanang kaparian. Sa maong mga sulat nag-ingon ka kang Sofonias. Gipili ka sa Ginoo ingon nga pari, puli kang Jehoiada, ug ikaw na karon ang labang pangulo sa templo. Katungdanan mo ang pagdakop sa tanang buang nga nagpakapropeta ug pagkadena ug pagbutang og putaw diha sa ilang liog. Nganong wala mo man badlo nga si Jeremias nga taga-Anata tot nga misulti ingon nga propeta ngadto sa katawhan? Kinahanglan badlungon si Jeremias kay nagpadala man siyang mensahe ngadto sa katawhan nga tua sa Babylonia nga bilanggoon sila didto ug dugay busa kinahanglan nga magtukod sila mga balay nga ilang puy-an ug mananom aron may makaon sila. Ang pari nga si Sofonias mo'y nagbasan ining sulata ngadto kang Jeremias. Unya gisugo sa Ginoo si Jeremias sa pagdalag mensahe ngadto sa tanang binihag didto sa Babylonia ug sa pagsugilon kanila sa giingon sa Ginoo bahin kang si Maiyas. Ako ang Ginoo mo silot kang si Maiyas ug sa tanan niyang kaliwat. Wala ko siya sugua apan nagsulti siya kaninyo nga da propeta ug gipatuo kamo niyag mga bakak. Dili siya makabaton o kaliwat tipon kaninyo. Dili siya makakita sa mamaayong butang nga akong buhaton alang sa akong katawhan, kay gidasig man niya sila sa pagsukol kanako. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini.